Patuloy na nagbibigay serbisyo, pag-asa at saya. GMA Regional TV, kapuso ng bawat Pilipino. Ini ang GMA Regional TV Live. Hello, maayong aga ka natong tanan, hilabi na sa tuma ka puso sa Central ug Eastern Visayas. Kumusta man mo diha karon? Hinaut nga all is well. Welcome mga kapuso sa GMA Regional TV Live inyo makita. Monday to Fridays alas 8 sa buntag. Daghang kayong salamat. Welcome sa laing edisyon sa atong morning program. Mga kapuso, pwerte rin yung daliag yun, muligid sa atong adlaw di Basil, kaya nagsugod na sabta sa lain nga buwanog. Hapit na yun ang Pasko. Kumusta, andam na ba ang inyong mga dayan-dayan diha? Good morning, Nix. Good morning. Nix, andam na yung dayan-dayan sa imong balay. Murag, panabisi pa. Tama, hindi nagkatansep. Kanin pa ako unang nakita ang Christmas tree. Musa mga kapuso, good morning. Kaniyong tanan, ilabi na sa padayong nagsunod ka na to. Lunes, hangtod Biyernes. I'm sure nga kasagaran ka na to, excited na o nagpanikad na gayod sa nabiling mga buwan kay hapit na ang Pasko. O syempre, taliwa ni ining pandemya mga kapuso nga dili man parehas no sa mga nakalabay katuigan ng ato ang pagpangandam apan dapat nang jud gihapon nga handumon gihapon nato ang Pasko. Dito sa mga kalisdanan karong tibok tuig sil, may something to look forward to. Oo, let's celebrate life, let's celebrate Christ gihapon mga kapuso. And so, sugdan na nato ang ato ang morning kay karong buntaga atong mahinabi si kapuso actor Pancho Magno og sairanta ang iyang daddy duties og ang bag-o niyang proyekto sa I Can See You series og ato pong himahinabi kining usa ka doktor og sairanta kun unsaon pag-atiman sa mga buntis taliwa ni ining pandemya og ato sa ilahon kining usa ka amahan ug ang iyang sinagop dito sa Bohol nakakwarta sila pinaagi sa pag-vlog. Sa atong baliklantaw karong adlaw, malangyaw man o ma-local tourist madanigyod sa kanindot o kaanyag sa Banawe Rice Terraces o hagdan-hagdang palayan sa Banawe sa North Central Luzon. Usa man gyud kining anaa sa rice terraces ug nganong madani man gyud ang mga tawo sa pagbisita niini ug nganong kaha nga gibuhat kini sa mga ifugaw. Matod pa sa mga researchers, usa kini ka unique nga pamaagi nga patubigan o water irrigation system aron dili mag-uga ang yuta sa ilang gitanom nga mga palay ug aron ang tubig magpabilin ug magpondo lang sa palayan sa bukid, maminusan sab ang pagdagayday sa tubig paubos sa tiilan sa bukid. Hangtod karon daghan gihapon ang nibisita og makaagni gyud kini sa atraksyon nga giila isip UNESCO isip World Heritage Site nga nindot yung bisitaon og mahumanata niining tanan sa COVID-19. Karon mga kapuso, mahinabi na ni Cecil si kapuso actor Pancho Magno. Kumustahon ta din sa Best Talk ang first-time dad, kapuso actor Pancho Magno. Maayong buntag, Pancho, and welcome back dito sa GMA Regional TV Live. Hi, Cecil. Maayong buntag. And of course, sa mga kapuso natin dyan sa Visayas, maayong buntag sa inyo. Hope all of you are well and safe, and good to see you again. Good to see you again, Pancho. First of all, congratulations sa inyo ni Max. Baby Sky is such a beautiful blessing. Kumusta na kayong lahat? Oh, we're here in quarantine. Di kami lumalabas. And we're happy na sobrang healthy ni Baby Sky, Baby Anakin. No? So, it's a grabbing ano to sa amin. It's real parang journey namin to na siyempre, step by step, day by day, natututo kami to be better parents for Sky. So, yan, exciting and we're so happy. Kumusta naman yung pagiging first-time dad? Ano yung mga daddy duties na ini-enjoy mo ngayon? And ano din yung mga nahihirapan ka pang gawin? I try to bathe him. Ako sa diaper and ako nagpapaaraw sa kanya, birthday. But you know what, having a boy, iba yung appetite eh. As in, gusto niya kumain every like 2 hours eh. Minsan more. Wow, it was an amazing journey, Pancho. How did fatherhood change you? Ano yung mga naging epekto nito sa'yo? Mas maingat na ako. Like, kunyari, mag-work ako. Dati, kung medyo lax, ganyan. Pero it's, kailangan ko nandun for our baby, for my wife. So, it's, naging mas ano ka na eh. Hindi mo na inisip yung sarili mo. In a good way, ah. In a good way. Mas lumaki na yung responsibility mo. Pancho, ngayong balik-taping ka na for GMA Network's latest series, ang I Can See You. May separation anxiety ka ba for leaving Max and baby Sky at home habang nag-work ka? Oh, speaking of work, oo, pero kasi being, nothing to ano, pero yung GMA kasi, we're so happy eh, na like yung show namin, talagang they will make sure na safe ka eh. So it's, masarap yung feeling eh, na akala mo safe ka not only for yourself but for the people around you, and then pag-uwi mo sa house for your baby boy, for your wife. So, di ba, it's, nandun na tayo sa safety first eh. Kasi pag safe ka, everything will follow na eh, di ba, will be in a good place eh. Yan. Ayan, good luck sa taping nyo at pagbuo ng bagong series na ito. Pwede bang magbigay ng teasers para sa mga viewers natin kung bakit kailangan nila abangan ang episode mo sa I Can See You, ang Love on the Balcony episode? Oh, dapat kaming abangan dito, kasama ko of course si Alden and Jazz and Denise and Tita Shira Valdez. So, it's more on talaga for the frontliners eh. Itong episode na to, siguro, alam na rin namin to sa kanila eh. It's a sign of parang saying thank you. So, abangan na mga kapuso natin dyan sa Visayas. Abangan talaga namin yan, Pancho. Finally, yung mensahe mo para sa lahat ng mga kapuso natin dito sa Cebu at sa buong Central and Eastern Visayas. Sa lahat din ng mga kapuso natin na always be positive, always pray, and lahat din to matatapos. And we're also praying for you and your family, Pancho. Daghang salamat for spending your morning with us. Oh, thank you, thank you. Daghang salamat. Tama, daghang salamat. Yes, no? So. Thank you, Cecilia. Thanks again. Ingat. Okay, bye-bye. Ug mubalik pa ang GMA Regional TV Live. Kini ang GMA Regional TV Live. Balik sa GMA Regional TV Live, mga kapuso, labi na ning panahon sa pandemya unsa kay risgo alang sa mga inahan nato nga nagsabak taliwa nining hulga sa COVID-19. Duna sa uban nga gikatahong milikay na pagbisita sa mga health centers gumikan sab sa ilang kahadlok niining maong virus. Atong hisgutan karong buntaga, mga kapuso, COVID sa mga babae nga mabdos. Baka uban nato karong buntaga, mga kapuso, OB-GYN og infectious disease specialist siya sab ang Chief Implementer sa COVID Health Facility sa Vicente Sotto Memorial Medical Center. Ingon man ang training officer sa ilang Department of Obstetrics and Gynecology, Dr. Helen V Madamba. Good morning, Doktora! Maayong buntag! Maayong buntag, Nico! Thank you so much, Doc, for joining us this morning. Doc, unsa may risgo sa mga babae, Doc, those pregnant women, labi na ning panahon karon sa COVID-19, Doc? Yes, ang mga mabdos karon, they are considered mga immunocompromised host. So, ang risgo, same ra sa general population. Pero, ang risgo nga matakdan sila, same ra. Pero kung sila ang matakdan, na ay mas taas nga risgo sa mga COVID-related complications. So, dili ta gusto nga matakdan ang atong mga mabdos kay duhaman ang atong pasyente, ang mama, o ang iyang baby. Unsa protocol ada, Doc, abot ninyo labi na kung mag-labor na kining itong atong mga inahan, Doc? Gina-test gyud na ninyo daan sa COVID-19. Yes, oo. So tanan nga mga mabdos karon nga maabot sa Sotto, ato nang i-test for COVID-19 kay atong ilahi ang mga COVID positive sa mga COVID negative nga mga mama kay nai-impact sa atong management kung naa sila'y COVID or wala. So important pa rin ang isolation and quarantine. So important po nga we prevent ang transmission from the mother to the baby of COVID-19. Diya sa inyong hospital, Doc, sa Vicente Sotto, kumusta doon na mga statistics, Doc, kung pila ang atong mga inahan na nataptan sa COVID-19 o posible ba, Sab, Doc, ang mga baby, Sab, mataptan sa COVID? Akdan. Oo, yes. So from the time nga nag-start ang atong COVID pandemic up to the present, no, naana kita'y 259 nga COVID positive nga pregnant patients. So 259. Out of the 259, 179 ang asymptomatic. That's about 70% sa tanan nga COVID positive asymptomatic. And then only 3 were critical and only 6 were had severe COVID-19. So we would like to stress among mga mabdos, no, dili kinahanglan na akay gibati para magtest kag positive o naay ilang giingon nga mabdos ra ni adto ra sa Sotto naga-positive na sa COVID-19. So the test is performed sa Sotto. That's why nakahibaw sila nga naadi ay sila'y COVID. Pero ang COVID, nakuha pa nila before pa sila na-admit sa Sotto. So sa mga babies, kung ang mga mami mag-test sila og positive for COVID-19, within 24 hours, i-test pod ang baby. So kung ang mama negative, okay ra nga ang baby i-room in with the mother. But pag nag-positive po ang baby, ang mother, ang baby i-test sa for COVID-19. Naatay programa katong gitawag nga essential intrapartum newborn care. So kana from birth dili nato i-separate ang mother or baby. So naay 4 core steps sa EINC kana immediate drying, thorough drying, yung skin to skin contact, ibutang ang baby sa dibdib ng mother, kunya delayed cord clamping and non-separation of the mother and child. Unfortunately, during the COVID-19 pandemic, we have to weigh the risks and the benefits of every intervention. So since ang COVID-19 is transmitted by droplets, so naay risgo nga matakdan ang baby sa mama. Until we know the status of the mother, dili nato i-room in ang baby. So importante na i-room in ra nato ang baby kung sigurado ta na COVID negative ang mama. Dok, anita sa mga prenatal care, sa mga buntis, Dok, kay karong panahon na murag uban siguro mahadlok mo gawas, Dok, tungod sa kabalakang matapdan sa COVID-19, uban mahadlok mo adto og mga health centers, sa ilang mga clinics. Unsay posibleng epekto, Dok, kung sinatan-aw ninyo nga scenario kung magpadayon ingon ani, Dok? Oo, it's very important nga naapay prenatal check-up ang mga mabdos, no, because naay mga komplikasyon ang pregnancy. Ang mga mama nga mamatay sa pagmabdos dili not because of COVID-19 complications but because of pregnancy-related complications. Kung sarado ang atong mga healthcare centers o mga clinics, naatay teleconsultation. At least sa teleconsultation, makaibaw ang doktor kung naay gibati ang mabdos nga mama, maingnan siya kung kinahanglan siya muanhis sa ospital para magpa-check up na face-to-face. Dok, question sa kadaghanan sa uban ng mga inahan, Dok. Is it safe to deliver sa hospital karong panahon na? Doon na rabay uban, mga celebrity siguro nga murag nag-consider og home birth tungod sa ilang kabalaka, Dok, nga moadto og hospital. In all hospitals, naatay mga guidelines aron maprotektahan ang safety sa mga patients. So actually, it's safe for pregnant patients to deliver in our hospitals. Oh, and again, weighing the benefits versus the risks, we would rather make sure that the patients are delivered in facilities rather than in the homes. Kay dili man nato ma-monitor ang mga mama nga manganak sa balay. So ang complications kinahanglan ma-detect earlier aron matabang ang mga mama. Finally, Doc, to cap this off, unsay message nimo sa mga pregnant women ato karon, mga expectant pod nga mga fathers sa general public, unsay gusto nimong ipaabot kanila, doktora? Yan, so tanan nga mga mabdos, pregnancy is actually a very important milestone in one woman's life. And if you want to look at the health of society, look at the health of the woman, because the woman is actually the light of the family, and we have to make sure that we provide good quality maternal health delivery para walay mamatay because of giving birth. Nobody loses one's life during the time that you actually give life. All right, and with that, magpasalamat migdako sa oras. Ngayon, maghihatag ka na mga karubuntaga ang Chief Implementer sa COVID Health Facility sa Vicente Sotto Memorial Medical Center o bigay niyog Infectious Disease Specialist, Dr. Helen V Madamba. Thank you, Doktora. Daghang salamat po. Mubalik pa mga kapuso, tutok lang. Kini ang GMA Regional TV Live. Balik sa GMA Regional TV Live, mga kapuso, na makalingaw nga content karon sa social media, mga bulano ni sila. Mipakita kuno sa pagkapalasugok sa usa ka amahan tinuod bagyud kaha kini. Atong pakisayran karong buntaga mga kapuso, nagpaluyo nining page nga Dodong TV si Joshua Senesero o si Richard Dalagikan sa lungsod sa Katigbuan sa lalawigan sa Bohol. Good morning. Good morning, sir. Good morning sa atong mga suking tiglanta diha sa GMA 7 Cebu. And good morning sa tanan. Salamat sa pag-uban ka na mo. Unahon kita, Sir Joshua. Sir, kakinsa maning original idea nga mupagawas mo ingon ani nga mga content, relationship, bali sa usa ka amahan mag-amahan. Kanina sir, ako adto ning idea sir ba based lang po sa experience ako ang kung unsa ang trato bitaw sa amoa sa una og lahi man gud sa una og karon kay karon sa una kung tutukan lang nimo tutukan lang ang anak barog mong ginadayon ko sugo niya karon kung imo tutukan tistingan og tutok tutukan lang pagka mo ni ingon sir kana mo ingon sir nga akong sugo akong sugot. Oh maagi na sir mauna gina mga kabataon unan karon unsa gi relationship niyo sir mag-amahan gud tuod mo anak gid mo ni si Richard. Dili sir kana silbi-silingan rin namo sir sa Hitafe bitaw sa amo ang bukid gyud. Dili amo bukid dito sa diin nagpuyo sana ba sa Hitafe mo tong isagop ni siyang lolo niya na punta diri sa kuha kay kami mapoy kaabot sa video gyud. Ako na lang po ni paskwela. Chard, ikaw si aw na gyud ka nga pagkabata. Unsa to sir? Si aw na gyud ka kani adto pa diin makanaliwat ana imong pagkasiaw. O sir lingaw si aw na gyud ko sa una pa sir naliwat ko ni akong pagkasiaw sa akong papa man siguro sir. Aw sa mama din ako sir kay tabian na pud ko akong mama. Inborn na gid ang pagkatabian eh. Inborn na gyud ay. Nya unsa may how is it like kang Richard ka kaning mahimo na kang vlogger, mahimo na kang social media nga star, unsa man murag ning sink in na ba nimo nga sikat na mo daghan na kay imong mga followers, mga subscribers. Kung mulaag mi sa public nga lugar na mahinoy makaila sa mga. Ang usa sa nakanindot ano inyong gipakita sir kay pakita gyud niyo kinabuhi sa probinsya, kinabuhi sa bukid, kanang mga yano gyud kaayo nato nga panginabuhian. Isa gyud sa inyong gi-highlight sab sa inyong vlogs. Oh sir, kanina kay try po nag-tractor sa Basakan diriya nya. Sa mga nakakita niya nga nagoy si Richard ato nag-tractor siya. Ni viral sa to 1.8 million ang views sa Facebook. Mo man katong hapit siya madagma di ba sir? Maumod. Maato sir. Dagma na jud sir. Nagoyod jud sir. Nagoyod jud siya. Pero sa pagkatinuod mo trabaho gyud ni sa bukid gihapon si Richard kung sugoon. Mo trabaho sir na gahapon gani nag-abis gay may kanang humay nag-anime nag-abis ako rin nag-abis ay ko di kami dito nag-abis kanina nag-abis tiga kontra sila sir ako tig-abis matinumanon gyud ay gihapon ayo matinumanon gihapon sir kaning kung naamoy mahunahunaan nga mga content or mga joke unsa man ninyo pag execute ani unsa man magbuhat man og script or impromptu na lang gyud ni inyong shootan ang inyo baling skit. Kung nakoy mahunahunaan nga pwede namong i-shoot kay isuwat usa nako sa Messenger gam anog script nga kung iguman ana pa mi mag-shoot anang adlaw. Kay makahunahunaan na kog script kanang padung na ko makatug or magpahuway, maglingkod-lingkod. Kinsa si Joshua og si Richard sa likod ini atong mga pasiaw, mga lingaw nga mga videos in real life, sir? Si Joshua sa real life kay dili mo ko hinugo nga amahan, silbi amahan, sir, kanang mubuhat pag kung unsay angay nga buhatan. Ikaw, Chard, kinsa man si Richard sa tinuod? Guwapo, sir. Guwapo, guwapo. Unsa ingon nila, ina ingon ako. Unsa, Chard? Unsa, Chard? Guwapo niya. Unsa pa? Sos, kung wako, di wajum, ingon mo guwapo. Ikaw nga yaman na. Mga gani, ikaw nga yaman ba? Sabihin mo na mo guwapo. Guwapo'y anak, guwapo kayo masugo. Unsay natabang so far, sir, kining social media ninyo, sir? Kaning pag-monetize na sa inyo. Dako kayong tabang, sir, sa una, mag-lisod may ka ng, in case sa financial, mag-lisod pa miya na, sir. Motong naundang dyan ko eskwela, sir, kaya nag-focus ko ka ng inhanglan kong sacrifice kong pag-eskwela tungod na kani para nako ikasuporta sa kong mama, sa kong igsuon. Ito, sir, nakahunong ko, sir. Tips ninyo, Josh, sa mga gustong musod, magmamhimong vlogger, musod sa social media, unsa may angayang timan-an? Timan-an nila ang be who you are lang, kanang consistent naman sa pag-upload niya. Ayusan mo pagamaan ng mga fake prank, kay di na mayo kanang mabash mo ana. Tambag sa mga kanang mga vlogger, kay ayaw mo sige pang-sulti bitang mga bad words kay tungod sa mga viewers, sa mga bata, masundog maguna nila, sir. Daghan kayong salamat. Nalingaw mi karong utaga mga parikoy gikan sa Katigbian, Bohol, mga kapuso, si Joshua og si Richard sa Dodong TV. Thank you. Sa BizTalk, mga kapuso, nakauban ni Cecil kaganiha si kapuso Pancho Magno kabahin gihapon sa bagong weekly series sa GMA nga I Can See You. Ni-share sa bisya siyang kasinatian o kalipay karon isip usa ka bag-o nga amahan. Samtang na istorya nato si Dr. Helen Madamba mipaambit sa mga impormasyon alang sa mga babae nga nagsabak karong panahuna ug unsa ang ayang buhaton aron maatiman gyud ang panglawas sa inahan ug syempre sa ilang nga baby. Kung ato sab nasayran kining makalingaw nga relationship sa mag-amahan sa social media, si Joshua ug si Richard, unsa ilang mga gimmick pagpakita sa ilang mga kaagi sa kinabuhi o unsa sab palasugo ba gyud kuno ang amahan o importante kuno matud pa nga mutuman lang gyud kay alang maghihapon kini sa kaayuhan sa bata. Morning nga, mo-search lang kasi social media karon online. Sila ka na kayo makita ang mga nindot nga mga content nga mas pampagaan sa adlaw na to. Sakto ka na. Busa ka ding mga uploaders na to, no, kani mga naghimo og mga viral videos. Daghan salamat sa inyong hanggi. Hatag nga kalingawan ka namong tanan. Labi na gyud rong panahon sa pandemya. Panindot katong ingon nila gani na Richard ug Joshua Silva. Child-friendly lang ang content. Sakto ka na. Mao-jud mo na ato ang kinahanglan ron. Ilabi na ang kabataan, anaapirmi sa social media nakatutok. Busa mga kapuso, aduna kami words of inspiration alang kaninyo karong buntaga. Happiness is achieved when you stop waiting for your life to begin and start making the most of the moment you are in. By Germany Kent. Sa mga gustong mo preview pagbalik nimong episode and more, please visit our official website sa www.gmaregionaltv.com. Mamahimo sa mga kapuso sa mong official YouTube channel sa GMA Regional TV. Please click subscribe. Mga suki, daghan kayong salamat sa iyong pag-uban. Hangtod sa sunod higayon, ako si Nico Sereno. Daghan paming angayng ibida dinhi sa telebisyon, mga kapuso, ug daghan patag angayng storyaan. So stay with us every morning dinhi lang sa GMA Regional TV Live. That in all things God may be glorified. Stay at home, stay healthy, keep safe always, kapuso.